Ha? Wala, kanina sa bulak eh. Kasi nindo. Hi, Ma'am Shirley. Good morning, mabuhay. Welcome to Buwakan, Alejandra. By the way, ma'am, nara sa good short orientation before na mo proceed sa garden. Taga siguro mo, ma'am, Mother Province. Other problem. Okay, niya. Pabri ganahan mo mag-CR karon, straight lang mo dire, then turn left, likod sa brown building. Nara may flower tendant, pwede ka picture, basi ganahan mo magpag-grow photo, ma'am, free service ra. At ang exit on is the same way lang. Then ang starting point sa picture taking is ang heart shape, going down, and rotate. If ever ganahan mo mga on or mag-snacks, nara sa may restaurant, ma'am, careful lang mo sa steps, be mindful lang sa inyong mga gamit. Thank you, ma'am. Enjoy. Thank you. Thank you. Ayun, pagdala sa tayo. Oh, sira ang skin. Bombelos. Nice day siya, no? Bisag simple lang siya nga bulak. Basta kay i-arrange, no? Nindot na siya. Ha? Gani, i-design lang siya. Tanaw lang gud kini mga mayana. Oo. Mga mayana ni kini himo niya og coral sa other nga flower mayana lang. Tapos nice lang siya kapag ka-design. Tapos ibabaw kay mga rose niya. Millions na flowers. Then the rest kay kuan na siya kanang simple kuan lang common nga flower. Pero nice siya. Nice na siya. Oh niya asa ang okay. Wait. Other flowers here. Oh, tanaw makita gid nato mga palangga. Depende lang gid nato na sa pag-arrange ang atong mga flower. Kay bisan pa og mga common nga flowers basta kay nindot ang pag-arrange. Wow. Bongga gid ang resulta. Oh, tanaw ha. Here. Oh, kini mga mayana lang ni siya. Then kini kailan siguro mo ani nga flower o common lang jud siya mga palangga. Welcome to Buwakan ni Alejandra, mga guys. Then, oh. As in jud. Nya ang nakanindot ani kay dito sa part na sila gi-design nga flowers. I don't know kung plastic to siya or original nga flower. Makita nato na ron kay maabot dito sa tumoy. Then diri ano ni siya. Makita nato ang ilahang ara. Wow, Bulacan ni Alejandra. Diri makita nato ang sa baba. Akong giingon nga gi-design nga bulak. Oh, wow, di ba? Oh, what a beautiful. Ginubanan sa naglakaw. Then mao na to dito mga palangga, makita nato ang gi-design nga mga flowers dito. Tara. Kan oh, di ba? I don't know kung plastic na. Yan na dito makita nato ang date sa unahan. Then diri na apa diri daghan. Dako kay siya nga area di ay. Oh, wow, di ba? Dito bakanti pa ito nga part. Siguro 4 kuan pa na siya. Oh, wow. Dako kay ilahang lugar. Oh, di ba? Oh, dito nga part oh. Kita pa nato ang naay kuan, naa pa ang nag-maintain sa mga bubulak oh. Tara, diha oh. Di ba? Pero dili na ta mag-adto dito repita siguro kay murag init na man kaayo. Ako kay siya uy. Mas simple lang siya kayo, mga common lang yun nga mga flowers, pero kanang mo gyud siya og bulak ang ilahang ginatanom tapos uniform mao na siya nga nindot yung tan-aon.
Pwede ra gyud ta makahimo ani sa ato ang naparan. Bike ka mo. Sige na, picture mi ni Papa. With my daughters. Ang mga bana wala nanguyog kay nangatulog ang mga apo. Ang mga tating. Init naman dapat. Buntag sa iyo diri. Grabe gid gid ako gid ito apa sa area dito sa ubos makita nato mga palangga Di na sila bugnaw nga lugar diri nga dakit. Di ba? Siya, pero okay kaayo ang taog buntag pa kaso kay init na kaayo ulap gid siya guys gi-design ito na gi-design siya di ba nice kaayo siya ang view dito sa baba. Nay ulitaw nga nagpahipi sa Daplin sa Kabulakan. Nara siya. Tag na akin sa iyang pangalan.